Mga ka-on-the-go, so sa karong adlaw ato ta og bukid among tan-awon o i-check among mga pananom didto. Pero watch this video mga ka-on-the-go. Mao ni agyanan sa bukid padulong. Masa yung isprayante? Bulak. Bulak. Pero si ano, hindi mo panatay ng otla. Ay. Ano yaw? Hey. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Para mga tanom namo din mga mais. Bagnot na, wala na limpyuhan. Magluto mi karon ani kinaani anagon na may puso. Oh! Ano namo nga gulay, pitsay, limpyuhan. Luan na naman na. Nagawak ko ng mga pitsaya. Dapat man. Sayang. Asa man yung asin? Ito, hindi palit? Dili sa bukid damo kay doon ra man diri og sapa. Sapa dito, pwede ka dito maligo. So ara. Diba nga pa ninyo ba? Diba nga pa ninyo mo? Mga napili pa sa pizza eh. Nagaraot mo sa sama ka man naman ako pa. Ha? Kuwan pa man siya, anak ko pa man.
naman. Kaya mga nagun ang tuon niya. Tuon. Nagun.
Ay matapos itong ikuan to sulog sili. Ayun tayo. Tipo. Tubig mabi. Tangan. Kanan ma. Anong ganun na silin? Itong gamay na nato. Yan. Yan. Habis ang gamot sa diabetes. Kailangan ito. Ano? Nakaras mo pa na niya. Ba't na ma? Ano ba yung dito? Kusing na po.